Karon itong isgutan unsaon pag setup sa microphone ngadto sa audio mixer. So kani ang ato ang wireless microphone kani naka-attach ni sa channel 6. So subayon na to kani nga area. Di ta mo tabok sa lain kani ra gyud gikan diri padung adto sa babaw. So una iset na daan ang inyong master volume into unity or 0. Then apila na pod ang effects nga maset. Dayon ang sunod nga buhaton iset na ang imong fader into unity para may buo na to asa kutob ang peak. Dayon i-adjust imong gain aron may buan kumutingog ba. So atong i-on sa atong mic nga atong suwayan kani wala pa na on ang gain. So ang madungog ninyo ang akong baba pa pero wa pa na ni gawas ngadto sa speaker kay wa pa man nato butang i-gain. So atong butangan og gain gamay. So inyo ginang iset nga antod mo siga ang peak nga suga, meaning mo na pinakakusog nga pwede. So karon atong patingogon, okay, madungog na ninyo kung tingog sa speaker kay na naman siya gain. So atong adjuston kani siya maka-adjust mo diri sa high frequency. Okay, so para mo talinis ang tingog or para dili siya murag nas langob. Kani isa kanimo aron ang voice sa kanang magsulti mas klaro. Kani para mulangob ang tingog or low frequency. Kanang blue para na sa monitor, no, or sa auxiliary send. So kung namo ikaduha nga amplifier, saksak ngadto ang mga speaker madungog ngadto. Kaning orange mo ni ang effects or echo or reverb. So kani ang nag-volume sa effects. So kung down na ninyo wala mo tingog sa kanang echo. So ang sunod kanang itom. Okay, so napatas channel 6 ha. So kaning effects para na sa channel 6 lang. Kanang itom mo na ang pan kung ganan mo patingog sa left ra ang mga tingog or sa right ra ang mga tingog. Okay, so ingana ang pag-set. Testing mic sound. Pwede na niyo adjuston ang yung tingog. Okay, so karon madungog niyo kung tingog. Pero mas nindot kung adto mo sa layo mag-set. So this time atong suwayan duha ka mic unya mo palayo taron gikan sa mixer aron madungog na tugtarong ang atong speaker. So karon ako sa layo, so atong gipatingog atong una nga mic. Okay, nya may baon na nako kung ansay angay na kong usbon. Karon ang ikaduha nga mic murag nindot ra ang tingog sa ikaduha nga mic mo na ang channel 5 nga mic. So ang channel 5 nga mic okay na nako. So ako na ning down ang fader niya kay wala na koy usbon. Samtang ang channel 6 kinala nako usbon, ganahan ko tudahan gamay ang gain kay hinay ra siya. Then butangan nako gamay og low kay mura og talinis ra. Dayon di kay madungog kung tingog man, so akong gibutangan og mid. So okay ra ni ang yung effects mo echo ra. So okay na ang setup, ako nang i-down.